my loves, or ladies and boys. Ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa tong YouTube channel og sa mga ladies and boys na to nga naminaw karon nga wala pa nakasubscribe sa tong YouTube channel, palihog ko. Ug palihog na lang po kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug karon ladies and boys, ako nang basahon ang part 3 sa usa sa pinakabag-o nga nagtrending nga confession sa Yucinian Freedom Board. Kini ang Coast Guard Part 3. Sa moto, nga kung nakaampo ko nga pwedeng dili na mi magkita ni Mr. Coast Guard, mabuhi lang akong mama, gibawi na nako eh. Sorry Lord, nag-change of mind ko. Bahalag dili di ay madayon ang kasal sa kumanghod, magkadayon lang ming Mr. Coast Guard. Hogid ko ibatasan nga pagkaigsoon. Kay kaslunon man to akong manghod ni January. Gilakangan pa ko. Basig dili na noon ko makaminyo. Mao nga wala pagyud ko nila pabalik ka sa Visayas, kay ako ang bridesmaid, nya unya ako pagyud ang makeup artist. Nindot unta tog sa Mr. Coast Guard pod akong partner ba. Pero saon man nga busy man siya go roving sa kadagatan sa Visayas. Lain noon ako ang partner. Pagka January 28, may kasal sa kumanghod. Busy kay ko kay ako tanan ang make-up nila. Wala rabayud ko'y sweldo. Ako ang pinaka-last nga naka-make-up sa kong kagalingon, wag na ko matagad nga nanawag di ay si Jeffrey. 3 missed calls raba. Maong gitawagan ako sa video call kay nag-online man. Pag-abli niya sa video, diha pa siya sa higdaanan. Kalami gyud taparan. Hingon si Jeff. Magpapahaman. Shotang ines. Buntag sayo ni kilok na pod ako ang tiyan. Ito bag ko nga. Karon ra pod. Kasal sa kumanghod. Nya nihilom lang kadali. Nilabay siguro ang Ginoo. Nagpabisi-bisi na lang kog butang og lipstick. O ingon si Jeff nga ayaw palabig pagwapa kay mahalin ka diha. Tubag ko nga, ayaw pod palabig pagwapo kay mahalin ka diha. Tubag si Jeff nga sold out na ko. Tubag ko nga, sold out naman pod ko. Shota dyan. Lamia lamang yun niya tan-awon nig katawa. Namatay ko siyahang Adam's apple. Nanangutana si Jeff, kano sabi daw ka mo balik ari? Tubag ko nga, basi next month. Tubag si Jeff, nga di pa yun sure? Tubag ko nga 50-50. Tubag si Jeff, nga sige na lang ko kuwat. Hayate. Mura yun ko gigitik nga gaubo-ubo na lang ko aron matabunan ako ang isip. Ngayon si Jeff, I love you. Yate. Diha maday siya ay mga kauban kay dihay naninggit sa background og unta tanan. Mangunangutan ako kung kinsa to. Tabag si Jeff nga mga tuko to. Balik na ari. Hangyo na nako. Again, shotang inets. Makaatake og heart ning Coast Guard yun. Sa moto nga during wedding while nag-march na ako manghod, nakaunhon ako gunsa kay feeling kung ako na. Mukatawa ba ko? Umihilak. Kaya akong manghod, naghilak mangyod nga murag na pugos lang. Required yun ay siguro no nga mohilak og kaslon. Nakahilak na lang pud ko og apil. Well diha sa reception gitupo-topo ko nila sa usapod ka groomsmen nga single. Ikasuroy man pod og mall pero adto gid ko sa Coast Guard nga nagadalag megaphone ay. Kay gitupo-topo lagi mi, sige may ka-picture nga kamerang duha. Giganahan pod ako mga paryente kay naunahan na lagi ko sa akong manghod. Pero naa naman ko yako Toa paligi nag-roving sa mga dagat. Dayon gipangtag nako sa mga pictures sa kasal og pinakadaghang comment noon kay katong amo ang pictures atong usa sa mga groomsmen. Mao na ba daw pod ni ako Yati pa jud kaayo kay ni-like pa yun si Jeffrey. Pero wala ra mo comment. Ako na pod ang niuna og tawag niya kay basig unsay nay huna-huna.
Nagbalod-balod na sigurong hunahuna. Pagtubag niya, banha kayang linya, ug dagko kayog tingog iyang mga kauban. Ug ako siyang gipangutana kung asa siya. Mitubag si Jeff nga naa ako sa station. Tubag ko nga, unya na lang ko mutawag. Mingon si Jeff, naa naman di ay kay Paris diha. Mayo lagi kinitawag ko kay mao gyud ang ginahuna. Tubag ko nga, itupo-tupo rato nako. Mitubag si Jeff, ayo palaging dagat, mabantayan pa nako. Yate, mao na ba ni ang hugot sa mga Coast Guard? Kawik ba? Bitaw, mitubag ko, balik nako February, magkuha nako requirements. Aron mo kalma ang dagat, atong palabyon ang bagyo. Nahilom lagi ang dagat. Wa na pod mo tingog, nagsige na kog kot-kot sa unlan. Kumingon si Jeff, pagdali, aron dili ka nako maapas diha. Shota, ang kot-kot nahimo na pong paak-paak. Sumoto nga gitugta na gyud kog mobalik sa Visayas kay diha na si Papa. Itawagan ako dan akong boss nga naa pa ba ko'y balikan nga trabaho sa salon ay basig magsigir akog pangayo og ayuda sa Coast Guard. Kidaghan pod kog nasuki nga nagpangita sa akong magic. Gipabalik yun ko ni boss. Pagkakuha sa mga requirements og negative ko tanan sa medical, impake dayon. Excited na kong maabot sa pier sa Visayas. Di pa ko sa pier sa Mindanao, kakita na pod kog mga Coast Guard. Yate, kada kita na kog Coast Guard, kulbaan man ko kay pariha maniyag porma. Diya pa ang barko sa Mindanao, nanawag ng Coast Guard sa Visayas. Ngutana si Jeff kung nakasakay na ba ko. Mitubag ko go. Tanmingon si Jeff, nga daghan imong dala. Tubag ko nga gamay raman. Pero aha kayo. Bugat kayo akong bag. Gakalisod yun ko sa tinod lang, kay diha pa'y gipadala ako ang kasen. Then ngutana si Jeff, o sa gisot ni mo. Mura mag-taxmate noon nga makig-meet up. Mitubag ko nga, naka-black shirt, blue jacket o black pants with sneakers. Tubag si Jeff, okay, pag-amping, paabot ko dire. I love you. Shotang inis gid ni iyahang I love you. Makurat mo pud atong heart. Tubag ko nga, love you too, Coast Guard. Yate yun kaayo iyang katawa nga makapugto og pante. Dagat trabayod akong palibot, maayo kay wa ko makadive og ahat. Dayon paglarga sa barko, nagsugod ng kulba akong heart kay I'm coming home na. Pero gisungog yun ko sa panahon kay balod kaayo akong biyahe. Dagko kaayo og balod, unya nagtuya-tuya gyud ang barko nga light ferry. Gisugod nako gidagat kay murag mo balik akong makinaon gyud. Ako rarabang usa. Horot gyud ang white flower nako kay nagbalod-balod na pud akong tiyan. Unsaon mang tabukon pa magdagat ni ako ang gugma. Naluya gyud ko sa biyahe. Hagardo versosa nako kaayo kay walay tulog. Kay sige ra kog pugong nga dili makasuka. Ang 4 hours nga biyahe na himong 5 hours kay mura magmatuwad ng barko yan. Basig ma-rescue noon may Coast Guard hinoon. Then doon lang sa pier na nawag di ay ang Coast Guard. Wala na ako matubag kay naluya na yun ko. Nya ready na kayo siguro mo rescue. Pagdunggo sa barko nakaginhawa yun ko taman kay wala yun ko magsuka. Pagpanamin nako, arang luspada na tao nako. Maayo kay nakamask og face shield. Dili maklaro akong luspad nga dagway. Naghinayod kog naog kay murag akong feeling kay balod pa. Bisag linaw na kayong dagat. Paglapas nako, diha na ang mga Coast Guard nga parehas og mga porma nga naka-BDA tanan. Nakamask og face shield og nakakap pa yun. Gisawayan akong pangita ang Coast Guard nga maka-heart attack. Pero di gyud mailhan oy. Malipong kog pangita. Nya nitoto ko sa nga nag-check sa mga papel. Shotang ines. Naaraman di ay sa akong atubangan akong gipangita. Si Jeff. Mustang biyahe ma'am? Yate. Maayo kay nagmask ko kay wa na matakom akong bapa.
Tubag ko nga, balod kayo sir. Itubag si Jeff, mauligi na kay tugay mo balik. Wala ko mitingog pag humaniyag siya. Pag mingon si Jeff, huwat na putag 14 days ani. Gihinay ra niyag ingon na pero nakadungog ko. Giuli din niyang papel. Diretso sa bus ma'am. Sinyas dayon sa sunod pasahero. Istrikto ha sa Coast Guard oy. Naglakaw ko nga nagngisigyod nga nagpasalamat ko sa mask. Nilingi pa kog balik niya. Busy na siya nga nag-check sa ubang pasahero. Quarantine na pod ko og 14 days. Ang mga gi-quarantine nako daghan na unta kog nahimo. Akong kasen ang tighatod na kog pagkaon. Mura kog iroy. Huwat kanus ahatdan. Mapas mo gyud og ulay mahatod. Mao na kog mangayog ayuda sa Coast Guard oy. Kay naa naman akong igagaw. Pagpanawag ni Coast Guard, kaingon siguro mangayo na pud ko hinabang. Ingon si Jeff, mustang quarantine? Hintubag ko nga, enjoy kayo, kaon tulog. Tabag si Jeff, kinsay tihato ni mong pagkaon? Hayate, mura yud ko og iro. Hintubag ko, nga ako ang kasen. Tabag si Jeff, maghapit ko ma. Unsa may gusto nimo? Aha ka. Automatic namang mohatag og ayuda ang Coast Guard ron. Tubag ko nga, ayaw na oy, dian naman akong kasen. Tubag si Jeff, lahi man puning ako ihapit ra nako sa inyong balay ugma. Tubag ko nga, salamat daan. Tubag si Jeff, nga di human nimo quarantine, ako na po'y dala nimo. Nangutan ako kung asa. Mitubag si Jeff, nga diadto sa mua. Syotang Ines. Nadunlan ko sa iyahang gingon. Meet the family dayon. Quarantine pass regani to'y gipangayo niya basig anak na po'y pangayoon sunod. Di ako prepared. Yate. Mangurog ang puntaan Coast Guard kay paspas man kaayo ko na huna. Bawal maginahinay. Kay February lagi to, unya 14 days akong quarantine. Naabdan pagyud ko sa Valentine's Day. February to man ko nagsugod. Suya kay ko sa mga post nga nag-date-date, unlan ratawon akong ka-date. Pero, nabuhi akong dugo kay nakig-video call si Mr. Coast Guard. Nadawat nimo? Nangutan ako gunsa. Tubag si Jeff, na ako'y gibilin sa imong igagaw ganiha. Mitubag ko nga, wala pa man siya ni Ari, basin unya pa. Tubag si Jeff, malaya na to. Tubag ko nga, unsa day to? Mitubag si Jeff, nga buwa. Syotang Ines jud. Lami iduot akong igagaw, kay dugay gihatod. Nag-emote pa ko kay kaingon ko dili uso sa Coast Guard ang Valentine's. Hintubag ko nga. Dali arapod malaya. Unsa dito? Gumamela? Hintubag si Jeff. Nga rose to. O cake. Yate. Kitanaw yun ako sa bintana og nagpadulong na ba kong kasan. Kay lami na kayo ikahon o cake. Hintubag ko nga. Tawagan rato na ako. Salamat yay. Nilabay na pod ang Ginoo kay nahilom na pod ming duha ug ni-appeal mi sa staring contest. Humiyon si Jeff, I love you. Tubag ko nga, I love you too, Coast Guard. Huwag nangatawa min duha. Sorry yun sa unlan kay nagkisi yun siya. After 14 days of taking masteral in quarantine course, graduate na pod ko. Grabe na yun akong bilbil. Di na yun mabasta-basta. Pagkagabi isa kong paggawa sa facility, nakuratan ko. Kay gikalit og bira sa akong agaw akong buhok. Walay batasan. Timingon akong kasen nga, Van, nagpatrol na pod imong Coast Guard. Tingala ko. Umingon akong kasen nga, tuwa sa gawas at tuba nga pagdali. Hayate. Papakoy panudlay. Giapuran ako sa kong kasen, nya giguyod na ko sa gawas. Naagi di ay si Coast Guard. Naglingkod nga mura man hinuon ko gidagat nga nagtanaw niya.
Ngun akong igagaw nga, "Sir, unsa man inyo? Juice o beer?" Yate. Murag nagkinahanglan kog kape kay namugnaw ko. Lain man dining video call ug personal na. Humingon si Jeff, "Okay ra ma'am, gusto lang na akong maistorya si Vanessa." Unanay, namugnaw gyud og tinuod akong mga kamot. Ingon akong igagaw, "Sure sir, magluto sa kuvan, tawgara kog nahuman na mo." Then may katawa akong igagaw. Gipaningot ko bisag gabi. Ingon ko, "Good evening sir." Tabag si Jeff, "Naa naman lagay sir." Tabag ko nga, "Naanad magud ko." Tabag si Jeff, "Kumusta man?" Tabag ko nga, "Okay ra kayo." Tabag si Jeff, "Layo aman ka. Duol ra gud dere." Yate. Nawala ang protocol di ay. Pero ni paduol ra pud ko gamay. Pero yate kay si Coast Guard may ni duol og maayo. Niungot man akong babae. Maayo kay nikuha siya sa cellphone og gi-click sa camera. Selfie daw. Hingon si Jeff, "Ikaw picture." Aha ka jud kay ako'y gipa-picture, idi nag-selfie ming duha. First selfie together. Sure. Nahilom na pud mi kay nag-Facebook man ang Coast Guard. Nakatan-aw ko kay gipaupos ra man niya iyang phone. Dako akong mata kay gi-profile man among picture. Hayate. Wa ko'y panudlay. Wala bisag lipstick. Bisag gi-filter na laman unta to. Wa nako ka-ek kay gi-post naman. Hayate dyan. Humingon si Jeff, "Wa kay lakon ugma." Mitubag ko nga, "Wala man siguro." Mitubag si Jeff nga, "Ugma ta mo dong sa mga. Bakasyon na ko ron." Nablangko na akong utok kay duol kaayo ang nawong ni Coast Guard. Hayate. Ni balod-balod man ako ang tiyan ug murag muboto akong dugan. Samot kay nitan-aw naman sa akong lips. Unya, mutan-aw sa akong mata, nya ni ungot na gyud ko. Ni blackout na gyud ko kay gigunitan man ni Coast Guard akong liog o gitakilid iyang ulo. Wa na gyud. Nipiyong na lang ko ug gi-enjoy iyang lips sa ako ang lips. Hayate. Nigunit na lang ko siyang t-shirt kay makaluya man iyang slowly but surely nga kiss. Wa na'y COVID na mo. Naulaw. Then mingon si Jeff nga nabawi ra ang 5 months. Bawi gyud kay naka 5 rounds mi. Sa kiss ba? Hayate. Undangan rag mo ginhawa gamay. Gamit gyud iyang pagka-Coast Guard. Pwede na siguro pud kong magpa-training niya kay kamaon ako nga mo mouth-to-mouth resuscitation. Sumoto nga diha na siya nag-dinner kay nakaluto na kong kasan. Patas na may kay og na iyang darling, ako'y maopi. Karon, siya na pod kay wala iyang darling. Naan ako'y Coast Guard. Pag-uli, syempre hinatod sa gate na ako. Then mingon si Jeff, nga sayo taugma. Mitubag ko nga, sige, mag-alarm ko. Si Jeff, nga nakaingon ko dili nakamubalik ba. Mitubag ko nga, niingon bitaw ko mubalik ko. Mingon si Jeff, sunod di nako mosugot og dugay. Shota. Nagpangita nakog unlan nga mapaak. Mitubag ko nga, copy sir. Then mingon si Jeff, nga I love you. Tubag ko nga, love you too, Coast Guard. Yati na gyud kay ni apas pa man og laing slowly but surely kiss. Murag naluya akong tuhod, maayo kay gisandig ko niya sa may simento. Mingon si Jeff nga, maadi ko ani imong lips ba? Lasa man og orange. Yati dyan.
Sige man kog kaog orange, pangontra sa COVID. Wala pa gani ko katingot, nitilaw na pud siya sa orange. Kay nakulangan lagi ko sa hay. Hayate, gipatunob man ko siyang sapatos aron di siya kaayo magka-stiff neck. Nayabag yun ko kay maparaan kayo si Coast Guard. The next day, mauna ang schedule sa pag-meet the parents. Sayo kay may nga nigikan kay 3 hours ang biyahe. 6 a.m. ko niya gikuha. Katulgon pa kayo ko. So dito na lang ko sa iyang sakyanan nga natulog. Gidala yun kog unlan for emergency. Pag-abot sila ha, gikulbaan ko eh. Karon pa ko naka-meet the parents. Seryoso na yun eh. Atat na siguro kaayo kay nilapas na sa kalendaryo iyahang edad. 31 naman gud ni si Coast Guard. Ready na kayo magminyo. Pag-abot na mo, naulaw ko kay naay daghang tao. Wala ko ma-inform nga birthday di ay sa iyahang igsuon. Hayate. Naulaw ko, lami man mo tago kay ginatan-aw gyud kog maayo sa mga bisita. Pagsulod na mo, isugat mi siyang mama. Mingon niyang mama, maayo kay nakauban ka day. Dali kay pasigi gutom na mo. Tabag ko nga, good morning te. Mingon niyang mama, doy, adto mo sa kusina, pakan-ana imuhang uyaw. Yate, ulaw oy, ing ani dining meet the parents. Niduol po na mo ihang papa og suon nga birthday. Pamilya sa mga bayani manday ni si Coast Guard. Kay iyahang igsuon police pod, pero minyo na. Iyahang papa kay retired army pod. Kasyalan di ay silahang pamilya. Kulang na lang kay Air Force. Sa kusina minangaon ni Jeffrey, diha iyang igsuon og asawa. Lugos man mabuka kung babaw eh. Di ko kasakay silang topic. Pabisi na lang kog kaon, busog pa ko. Nilakaw na to iyang igsuon, then mingon si Jeff nga, wala makay tingog-tingog diha. Mitubag ko nga, maulaw ko eh. Hintabag si Jeff, ayaw kaulaw. Ngun si mama, anhis na lang daw ta matulog. Mitubag ko nga, ha? Di day ka muli? Then mitubag si Jeff, nga bakasyon ko ron. Ihatod ra ka na ko ugma. Hayate, di ako prepare. Wako'y kadala-dala nga pang ilis. Unlan raman akong nadala. Kinahanglan di ay nga Girl Scout o kaubaning si Coast Guard. Sumauto nga gipahulam na lang kog pang-ilis sa asawa sa igsuon ni Jeffrey. Maayo kay parihar miglawas. Pero aha ka dyan. Kay pagkagabi ana, kaingon kog asa ko matulog. Sa kwarto man di ay ni Coast Guard. Yate, murag kaulion ko ba? Kayon ko og tapad mi sa asawa sa iyang igsuon. Bahalag ako'y ilis og diaper sa iyang bata. Panington pud dagdag ko ani ba. Kay naa pa man sila'y inom sa gawas sa iyang igsuon og papa. Og diha pod iyang kasen. Ako ang unang gipasulod sa iyang mama sa kwarto ni Coast Guard. Kay basin daw nga katulgon ako. Kayati jud. Di ako prepare. Asa ko matulog? Sa salog o sa iyang kama? Pwede adto na lang ko sa iyang sakyanan. Makatulog yun ko kaayo. Pero bahala eh. Nihigda na lang ko sa kama para makatug na ug aron inigmata kay buntag na. Pero yati yun, kay gisungog manoon ko niya sa text. Ingon si Jeff, tulog na ka. Siya may dyan. Iyaharabi yun nga unlan akong giunlan. Wa nako paaka oy, kay basin manimaho pa noon. Mitubag ko nga, padulong na. Then mingon si Jeff, nga matulog na pud ko. Yate, asa raman akong unlan nga paakon. Huwag ako siyang giingnan nga tiwas sa diha. Mingon si Jeff, katulgo naman ko. Yate jod 100 times. Layo kayo ang dagat, wala ko'y kaambakan. Huwag ako siyang giingnan, nga bago pa ganimo nagsugod. Then si Jeff, niya kita, kanus aman ta magsugod.
Syotang ines. Hapit na ko mabalibag ako ang phone. Humingon ko nga matulog na ko. Then mingon si Jeff nga katulgo na pud ko kay layo kayo ato ang biyahe. Pero ako siyang gingnan nga tiwas sa diha lagi. Then mingon si Jeff, padulong na ko nga mosaka. Yati na siya. Nayabag yun ko maotong nakatawag ko kalit ni Kasen. Bisag wala ko'y tuyo. Then mingon akong Kasen nga mitubag ko, ha? Mitubag po na akong igaga og, ha? Then mitubag ko, Then mingon akong Kasen nga, nabuang nakadiavan. Nganong nanawag man ka? Ni pauli mo? Mitubag ko nga, wala man. Then mingon akong Kasen, unya, yate. Diha na jud ni sud si Coast Guard. Gikulbaan jud kog taman. Mingon ko, si Ding ba? Na ospital daw. Mitubag akong Kasen, nga ha? Ngano man? Bisag okay pa kaayo kadtong bayot nako nga friend, gi-ospital na nako. Umingon ko sa akong Kasen, nga ambot lang. Pero yate jud. Naa na si Coast Guard. Nihigda na. Tapad pagyud na ako. Shota. Naminaw po.